everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kadaug. Akahon, pusing. Ipatipit na ako sa akong mga hired killer. Dili ka paghikog ka ng imong pagkabuhaton, bossing. Amo, Unsa? kung buhaton mo ka na. Basin og full force na ang operations. Batok nimo. Oh, unano? Remember, mangandag kong mamsa na sa uniformadong kusog ang imong ikabangga niya na. O dili may tabo, nga dili mo dihog. Ang ubang mga ahensya, aron hingos kan, nga ikaw makuha. Akong ipalutaw nga naghimo nini. Mo si Berting Cobra. Oh, bigatin nga idea. Okay ka ba sa akong ideya, unano? Okay kayo agang. Pero ang problema, unsaon pag-execute? Dili pa naman sayon kanang maong trabaho. Sayon ra kayo nano. Tungod kay wa sila makailakon kinsa ang ilang kaaway. May punto ka. Pero sa akong gikayon, dili masayon tungod kay kana usab sila. Husto sa nas pangandam. O dili usab kana sila mo kumpiyansa. Unano, timing ang gikinahanglan, timing! Uni bisan kinsa ang ilang sakop akong pabilan, hatagan ko silang sampol nga mantigot ang mo risbak nila. Ikaw may ibaw, bossing. Og dinagulain na hunahunaan. Aron sa ingon ang ilang tumong, mabali ang ilang atensyon, may sugo ko nimo. Unsa ka na? Paminaw, mao kini ang imong buhaton, unano. Sa to pa kinahanglan nga, Kinahanglan nga mabali ang ilang atensyon. sumawag tang nila ang ilang atensyon din mo. Mao ka- Sa bagay. Oo, angay lang gid san. Tungod kay kita nga. Sa newspaper karon. Sa newspaper karon nakastaring ang imong pangan. Nga ang mga redakman gidudahan nga sakop ni Mr. Carpio. Mao ka nakapaiknat padayo sa kong dunggan, unano. No, bitaw no. Muik natin ang imong dunggan. Mao kayo! Karon isulti na kanako Mr. Carpio. Unsa man ang akong buhaton aron sa ingon mabali ang ilang atensyon. Okay, paminaw. Hello. Station 15. Good morning. Good morning. Nga bang inyong hippie? Oh, wa dire, sir. O si ato? Okay. Paliw kong sulti sa inyong hippie. Dahan-dahan lang. Daghan na ang inyong naligsan. Kana, kung gusto pa kamong mabuhi, Unsa? inang inyong hippie nga kung gusto pa siyang mabuhi. Apan sa laing pahin, andam nga makig-negotiate si Mr. Berting Cobra sa inyong hippie alang sa kalinaw. Unsa? Respond ko, andam makig-negotiate si Berting Cobra sa inyong hippie. Matawa ko pa ko sa paliw ko sa pagsulti kaniya. Bye-bye. Hello? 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 Kiputang na. Come in. Good morning, sir. Good morning, RJ. Lingkod. Sir. May nadawat kong tawag. Oh, Karon pa lang yun sa phone. may tungod sa unsa. May death threat para niya. Mao ba? Sir? Wa ka mabala ka? Dili lang kay karon lang ka na may tabo, RJ. Labi na kadagang hulga sa kong kinabuhi. Hinungdan bitaw, sir, nga nidool ko nimo. Dili pa lang dugay may nanawag. Ug ang sulti, dahan-dahan lang
daghan na ang imong naligsan. Kana, kung gusto ka pang mabuhi. Is that so? Og matod pa niya, nga andam nga makig-negotiate nimo si Berting Cobra. Berting Cobra. Oh, sir. Pagkariskado na. Duha na sila karoon nga bugat na itong problema. Mr. Carpio o Berting Cobra. Unsay buhaton ta, sir? Taas ang gamot sa balahod, Archie. O mabutra nga adlaw, mamahug sila sa atong mga kapot. Milampos ang kapulisan sa pagrunda sa dapit nga akong gitip ngadto kanina. Dili pa kanimo, Mr. Carpio. Ipapuhag ko ang imong mga area. Bawsin kipuhat ngadto kang ara. Ug sa imong pagukod kanamo. Kapiligro na gud ana. Wa ka maapil sa bahad ana? Managmit. Kinuo ko. Ayon ko dayon kalisang ana. Moingon ka lang ana. Usabay pation ako ha. Asawa gud ko nimo. Ay, kana mga butanga, Daymaris, mahitabo gyud na. Kung ikaw, mao ang tigpatuman sa balaod. Rudy, Abisan gani ka mong mga asawa. Doon na sad may mga problema nga moabot oy. Ilabi na sa mga silingan nga, kugihan ka mangita og away. Kusog sa namubahad oy. lahi man ning inyo. Kay kinabuhi man gyud na. Oo man gani day, pero naa ang Ginoo. Dili may itugyan sa kadaot oy. Mudangop lang ta sa Salmo 91. Kay diha sa Salmo 91, kung ikaw magsangpit o musangpit niya, ikaw panalipdan niya. Kay si Lord mao ang tigpanalipod. Mao ang tigdepensa. Basta ikaw doon na kay pagsalig niya. Rudy, Sakto si Rodi, Maris. Duha ka pundok ka yung kaatbangan ni maong kalihukan. Ang grupo ni Mr. Carpio o grupo ni Berting Cobra. Pagkaisog na baya sa mga tao karon oy. Di man mahadlok. Hasta pulis, bahala na. Nang probinsya. Ay, oy, do. Sa nang imong gibasa na? Ay, da, kini ko mga tao nga wa na'y kahadlok. Lakip ang pulis, hadlokon pa. Mao ba? Ni ay, tanawa oh, ni ay hipi sa pulis. Gihulga sa usa ka Berting Cobra. Unsa? Unya lagi sa balita mo bitong gayaw-yaw ko. Tanawa gud oh, gihulga ang pulis. Gitawgan niya pag kinayhinay kuno kay daghana ang naligsan. Kung gusto pa kining mabuhi. Oh, ambi ko nun ang newspaper na. Oh, Basa. basahado. Salamat. Mr. Carpio, Nagkabasa ka na. Ha? Nagbansiwag ang among mga pangan ni Berting Cobra. Kagahapon sa balita, akong pangan, Mr. Carpio, o karon si Berting Cobra na sad. ikaw ang utok ani Mr. Carpio. Mao na labing sakit. Nagkun malambigit na ang pangan ni Berting Cobra, ako dayon ang pasanginlan. O kinsa pa may lain. Ha? Buot ba sa dakong sabdon ara? Nga sa dihang migawas ang akong pangan, si Berting Cobra usab ang utok. Di ka na mabuhat ni Berting Cobra. Pwes, kung mao ka na. Di sa ako'y nagbuhat ni ini. Hinungdan man gani nga gusto kong magkauli kami aron sa ingon, maghugpong na ang among puwersa. O kung dunay bulilyaso, way makatumbok nga nagluib sa grupo. Mr. Carpio, Karon, tawag ipag-usab sa Berting Cobra. Ug patungaha siya. Magkita ta. Aron sa ingon, wa na'y problema. okay, paningkamutan ako. Nilihok na ang pipila nga imong gimando dire ka na ako, bossing.
May gusto ko mahimuan gid og sampol ang mga uniformadong. Aron mo samot gyud ang ilang kalagot kang berdeng kobra. To na. May tumbaho na sila. Kinsa may tumbahon? Ang gituhuan nilang asit. Good. Manawag sila kung matumba na. Serving sample sa bahat ni Berking Cobra. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.